adlaw nga ipapahulay inyong igahin alang kanako ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho ni ining adlaw lakip ang inyong mga anak nga sulugoon kahayupan o mga dili Israelinon. Dili lang Israelinon. Unya ang Adventist igsuon dili man Israelinon. Mo gani mabasa to diya sa kitawag sa Roma 9 5 minutes. Roma 9:8 sige mo diya. Kamo gikatawo dili sa tawhanon. Ang mga Hudiyo nagliwat sila o sila gisaadan pero gingon nila kamo na tao dili sa pagkatao kundi sa mga saad. Juan 1:13 kung sa gingon niya sa 1:13 atong basahon igsoon kay para mas maklaro pag yun mahayagan pag yun no gipaklaro di igsoon dito sa Juan 1:12 gingon dia apan sa tanan midawat kaniya sa tanan nga mituo sa iyang ngalan kanila gihatagan siya kagahom sa pagkahimog mga inanak ambot nituo ba ni siya kay kung wala nituo di gyud ana sa 13 kaniya nga nagatao diya sa dili gumikan sa dugo ni sa pagbuot sa unod ni sa buot nga lalaki kundi sa Dios. Klaro kayo igsuon ang tanan nga ni dawat no ang tanan nga ni dawat sa iyang kasubuan gingon rin igsuon pud sa Marcos 2 no Marcos 2 sa imprimator na imprimator of the stock akini kabaloy damay dawaton gyud ingon rin igsuon no alang sa mga Hudiyo kay ang ipapahulay sa Sabado di man dawaton kay ilahag yapon ni basig tanaw din no Sabado klaro kayo pagpahulay sa Sabado balaod man sa Dios importante ning tumanon klaro kayo igsuon nga kailangan jud tumanon ang adlaw ipapahulay nga Sabado klaro jud kayo.